Pagsikon sa tugnaw. Uy, kumusta Di man? kasi suko. Yung lakaw dito. Ano mo tingog? Kumusta inyong lakaw dito? Kato inyong giadto? Pangutan na mo igsuon ma. Ay da, way ayo eh. Gubot. Wa madahas gulat. Tiunan pa ko gabas. Sa pagtuon niya nako, kahoy kaya akong gabson. May nalang gani kay na ako. Ngano di ay? Unsa man sa imong gibuhat dito, Flor? Ah, wala raman ma. Nagminaayo raman. Nagminaayog minaldita. Ay da, ako ra mo gutong isuwayan. Basin magwada ba? Isog man sad. Gabas unta tong liog nimo adto. Ya pasagdan dai kuno nimo. Muna akong giingon ninyo. Ug mag-iniso gani mo, ipahimutang. Mas maayo na yun anaon. Aron respetaran ta. Nya respetaran ka. Wala. Kaya nagsalig mo sa gabas. Mao lagi na nga unta. Ayun lagi istorya ba para dili maabot sa ingon adto nga panghitabo. Ay kinsa man sa taon magdahong. Uy nga inana nga mo sukol tong igsuon ni Roque nga ang tuyo nato nga palayason sila. Nangisog man sad siya. Lain sa kayog dito masukol. Dili lagi na sayon. Iyagi na tog diplomasya. Ato hangyoon ba? Makasabot ra lagi na sila. Susma, kung nakakita ka pa lang ka dito, kung nag-unsa ning imong igsuon, mura jug. Nasudlag daot lang espiritu, nagpareha gini siya gida. Sus, dili lagi ta ana nga mangisog ta diretso. Ay sus. Kunikuyog pa lang ka ay. Grabe kay kaisog ang igsuon ni Roque. Nangutan, giunhan man gani. Ikaw may naguna. Giunhan Ako di mo ay. siya. Nga nangutan na, nangisog man sad siya. Asa man jud ka mulaban di ay, sister. Kamu ba? Ay, yan mo anang isog-isog. Nganong dugay man kay ka nagpakita? Di man ni kagikan. Tala man to ko sa mua. Nagkuhat naman ko sa banto ni ma'am. Nga naman unta. Lagot kay kayo ito isuon ni Roque. Kaya mo nang gigamitan ko gabas. Iya kong gabson. Grabe kang katawa kay isog jud ka isang tanan. Mao nangita ko nimo. Diin man sa taon ka oy nga. Sus Ginoo ko. Ato na to na, balik ko na to na. Di lang ko kapali ka na. Gawas di banto ni ma'am. Na, wa makakatapati ka. Dapat ko taon. Kahilas niya kinsa gud siya. Sa pa. Mao gani nga ni nangita ko nimo. Kay magpakuyog ko nimo. Nganong di man sa kuno ka mukuyog? Tungod kay wa koy kwarta, nagtuo kag di ko kahatag nimo. Kung pila gihatag sa imong amo, kaya po na ko ihatag nimo. Diretso ako na ko be. Unsa may gusto mo may tabo? Gusto ko mo baws. Gusto ko makatilaw sila tagam. Tagam lang gud. Ay lang tinud ah. So, gusto din mo tapsingan lang na to. Oh, ikaw gud. Basta ayo lang gud tinud ah. Pila man sad. Pila may imong gusto? Patagam naman. $30,000. Okay ra nimo? Ha? 30 mil? Kadako gud. Tapsing lang. Mura naman sa kag mupatay ana. Mahal na kayong bala. Mahal na kayong gasolina. Ako bitaw nang utana ko na mong pila. Nya ako may mong pangutanon. Mong nibunat ko. Hanyo lang.
20,000. By 5. 20 na lang lagi. Og dili ka, aw. Ayaw lugod. Sos, kaluoran biya nimo. Asa na mong 20,000? Naaraman din na. Buhata usa. Ay hati katakaan. Gadulong akong pag-umangkon. Ay pagsaba nga, kung sa atong isabutan na. Oh, sister! Asa mong kagikan din? Tiya, unsa mong ka dire? Ay da, kanang nakita mi ni Kuan dire. Nangutana ra gud siya. Ay, nanguntahan na siya. Asa ko nung kapalit og pabuto. Aw, oo. Ang saan man ang pabuto? Ay, nakalimot na ka. Hapit na taon ang fiesta sa atong kapilya, oy. Naunsa naman taon mo, oy. Wa naman mo nagpakabana sa atong kapilya. Ay, tiya, nakabalo, mangko. Pero sayo pa kaayo ron para mamalit ka ang ingon ana. Ay, oo, lagi. Mas maayo na mangandam tag-una. Nga samtang sayo pa. Kanong sa man dita mangandam? Kanang naana? Sa man sa ka, sister, oy. Mando, asa man sa kuno ka mamalit ana? Sister, gusto man sa nga ito palit sa butika. Upon good. May naman di ang buhatan. Awa may problema na. Ang ako ba kay sayo pa kaayo para pangandaman ba? Ay sus. May na wala na tayo una-unaon sister. Andam na tanan. Yun na pa sister, asa man ka padung? Aw, ano ko yung tuon dito ko ano, pamilya. Ah, okay. Mukuyo ka na ko tiya. Pwede ra. Pero nasa may istoryahan ni Mando para maridi na ba ang tanan nga andamonon para sa fiesta.